The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 37:4. Delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desires of your heart. Psalm 145:18-19. The Lord is near to all who call upon him, to all who call upon him in truth. He will fulfill the desire of those who fear him. He also will hear their cry and save them. Philippians 4:4-7. Rejoice in the Lord always. Again I will say, rejoice. Let your gentleness be known to all men. The Lord is at hand. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God, and the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Matthew 21:22. And whatever things you ask in prayer, believing, you will receive. Matthew 18:19-20. Again I say to you that if two of you agree on earth concerning anything that they ask, it will be done for them by my Father in heaven. For where two or three are gathered together in my name, I am there in the midst of them. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan natong paggamit sa principle of 1 John 1:9, the recovery technique or the rebound technique. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you are facing is not naming or confessing your sins. It is faith in the Lord Jesus Christ. The way of salvation is only by faith alone in Christ alone. Acts 16:31 agayon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa, sa hilom magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga higayon nga imong sangkap ka namo, O Diyos, nga mao nga mong pagpahimulos nining higayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong pagdaka namo dining dapitan ning adlaw. Di mailhan nga ang imong grasya nagalihok pa sa among kinabuhi. Salamat nga imo pa kaming gipabuhi nining among lawas, askil pa nga among panglawasog, napay kalanti pa nga among pangunahuna. Kining tanan gubikan lamang sa imong kaluoy, imong gugma, sa imong grasya. Salamat, O Diyos, ning among Bible study pinagi sa YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga subscribers, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome ninyong tanan. Niyan masab kita nining atong pag tuon sa
balaang pulong, ug niya pa kita nagadupot nini nga tungtunanan nga giuluhan og the real meaning of life. Okay? So padayon kita sa atong hilisgutan. Let us remember that it is God's promise to pour out His blessings sa diha nga kita nga mga magtotoo makakabot na sa atong capacity stage nga makabot nato kanang ang gitawag og spiritual maturity. As a review, doon na may tulo ka stages of spiritual growth. Nagsugod kita sa pagkabata, batang masuso, and then pagtubo sa atong kalag, pinagis pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw, ug makabot natong ikaduha nga ang gitawag og pagka adolescent, okay, og hingkod adolescent. Sabi ni Saya, pagkahingkod nga Kristohanon, hangtod nga makabot na to ang ikatulo nga mao ang ultimate goal, which is spiritual maturity. Ang laingan ini is the capacity stage. So, mao kini ang saad sa Dios nga iyatang bubuan sa iyang panalangin sa diha nga makakabot na kita niya ang sa pagkatakos na dawat sa mga panalangin. O kining iyang mga blessings, by the way, kita mga magtotoo ang target ni kita ra, dili ang mga di magtotoo, not the unbelievers. Sa ato ng nasayran sa atong pagtuon sa nagkalanlaing mga doktrina like the integrity of God. Ang buot pasabot ning integrity, ang pagkamasaligan sa Dios. Nga every time God promises a thing, kanang maong butang is always and always gyud sa guaranteed. So, unya kay garantisado naman di ay na pabakay pagduha-duha sa pagkamasaligan sa Dios. Dios na gud nang misaad. Mao na nga patubuon lang ang atong kalag. Tubo lang yun. Tubo lang sa pulong sa Dios, pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw. Kaya ang Dios moingon gyud kanimo og inikahamtong na nimo anak, di gyud ka magmahay, di ana ang labihan sa kadaghang panalangin para nimo. Mao gyud na. Now, by the way, ato nagiingon dinhi nga ang tumong o target sa mga blessings sa Dios mao si kinsa? Mga magtotoo, mga kanang labi na mga hamtong, of course, hamtong nga nakakabot na lagi sa pagka-espirituhanong paghamtong, spiritual maturity. So, ang tumong sa maong mga panalangin, mga magtotoo, dili mga magtotoo. Okay? It's not the unbelievers. Answer, magtotoo ra ang bubuan sa mga panalangin sa Dios. Okay? Now nga numang mga magtotoo raman. Mungutan na katingali. Paminaw. Tungod kay ang mga unbelievers, wa man sila relasyon lagi ngadto sa Dios. In fact, they are not members of the family of God. Kasabot ka? So, wa kini sila labot sa mga kaayuhan nga gigahin giandam sa Dios sa iyang mga anak. Unas tanan, wa man sila mutuo ni Ginoong Hesukristo nga ilang manluluwas, nga maoy requirement man kana nga mamahimo ang tao nga anak sa Dios. Mamahimo nga sakop sa panimalay sa Dios. Juan 1:12. Unsay gisulti, sulti diya sa Juan 1:12. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihantagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Well, angay tang hinumduman dinhi nga ang mga panalangin, mga blessings
gagisaad sa Dios kanato nga mga magtotoo, dili niya mahatag ngadto sa mga dili magtotoo. Dili gyud. Apan tingali maingon ka na manlagi mga unbelievers nga nakadawat og mga blessings na ay uban ug gani daghan kanila nga murag blessed pa kaayo sila kaysa mga believers. Well, paminaw. Ang Dios mububo sa iyang mga blessings ngadto lamang sa iyang mga anak, mga believers. Once na makaabot kini sila sa maturity stage o capacity stage. Okay? Mao man itong isigutan. Ang Dios mububo ngadto kanila directly. Ngano mang directly? Ngano man? Because anak man kini sila sa Dios. Okay? So directly. Diretso gyud. Ang Dios on the other hand cannot bless unbelievers directly. Kay lagi di man sila sakop sa panimalay sa Dios. Kasabot ka? Ang Dios, paminaw, mo panalangin sa mga unbelievers not directly but indirectly. Pinagis gitawag taog blessing by association o pinagi sa pivot. Ano sa maning pivot? Mao kini ang mga hamtong ng mga magtotoo. Mao nang magkadawat o ingnon ta malagputan o mapiskan ang pipila ka mga unbelievers because again through the blessings by association or through the pivot. Nakasabot ka? Apan, again, ang unbelievers, dili mga magtotoo, do receive blessings. But those blessings that they receive are not as secure, not as superior quality as that which mature believers receive. Sabta gini. Now, let us bear in mind that the blessings kadtong mga panalangin nga gisaad sa Dios and prepared for believers, giandam na ni had been readied iya kanagitagana iya nagiandam sa kaniadtong wapang tanan. He had them ready in eternity past. Now, let us also remember nga ang tanan nga mga panalangin that every believer is entitled to receive depend entirely on the saving work ni Ginoong Hesukristo dito sa cross. It is all through the courtesy, love, mercy, and grace of God. Maura yun. But most especially those blessings all depend and are based entirely on what Christ has done at the cross. And of course, God's blessings being poured only to mature believers are of superior quality, secure, and will last forever. And they are guaranteed for every mature believer. Sabtag yun na. Habi mo, fellow believer, the blessings that you receive from the justice of God as a whole from the grace of God, aside from being of superior quality, secure, and eternal, kini, testimony kini to the love of God. Yes, i-testimony ka na sa gugma sa Diyos. Gugma sa Diyos for you, believer. Kasabot ka? Karon, kung maghisgot ka ni tag gugma sa Diyos, wa bayay labot niya na ang February 14. Nangyay ko nilang Valentine's Day. Wa. Ang love of God, dili mo sibo, anak. Dili. Kaya naman ko mga hatag o mga cards, anang okasyon na. Now, 1 Corinthians 13, love is kind, love is patient. Oh, by the way,
the love mentioned diha sa Biblia has nothing to do with emotion. Wala. Wag yun. Way labot ang atong pagbati. Ang gugma gagisgutan diha sa Biblia has nothing to do with our emotion. But it has everything to do sa atong mental attitude. Sabtag yun na. Busa, kining maong matang sa gugma nga gisgutan diha sa Biblia, usa ka matang sa pangunauna, mental attitude. Okay? So when we talk about the love of God, God can prosper a mature believer with the maximum expression of love. That means it has something to do with your mental state and your spiritual state. Now, sa atong pagpadayon, yun ang atong pagtuon bahin sa doktrinas panalangin, ning sod man usa kita niini, misingit kita, Doctrinal Blessings, nga atong na sugdan kagahapon man pagtuon the last time sa atong panaguban. Now, sa ato nagiingon nga ang Dios nagaandam. He has His awesome, marvelous, fantastic blessings ready for believers who are kanang takos na nga nanay katakos sa pagdawat. Kinakaabot naman kini sila sa kinatasan nga ang the topmost stage nga unsa to? Spiritual maturity, the capacity stage for believers to receive God's blessings. Sa laing nga niining mao nga mga blessings, the escrow blessings, kining mga panalangin are so very secure and of course of superior quality. Ligon yun na, di yun na madugta, taas o kalidad. And we have already said nga kining maong mga panalangin saad kini o giandam kini sa Dios. Didto pa niya kini andama sa eternity past. So pag yun ang tanan. O we also said nga ang tanan ni ining maong mga panalangin that every spiritual mature or winner believer is entitled to receive, kini nagaagad entirely on the saving work ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Akong sublion, it is all through the mercy, love, courtesy, and grace of God. And of course, God's blessings being poured only to mature winner believers are of infinitely superior quality, indescribably superior, secure, and assuredly will last forever. Now, kining maong mga panalangin nga gigahin, giandam sa Dios alang sa mga mature winner believers. Nagagikan kini sila sa diin man gikan sa kini sa Dios. Nagagikan kini sila sa hustisya sa Dios as a whole from the grace of God. These blessings we are referring to are a testimony of the love of God. Iman gugma kana sa Dios. Now, ang gugma sa Dios mo kining gugma nga daghag mga ginahulagway sa manining sunod. Okay mo ni gipang kaning nunta mga synonym. Love complex, God's power system, protocol plan of God, integrity envelope, divine dynasphere, the Christian way of life, guban pa. Daghan pa. Balikon ko sa pagpatinaw nimo, igalang magtotoo. Nga ang gugma nga gihisgutan diha sa pulong sa Dios, dili ka nang gugmaha nga naibaw as tao nga nagagamit lang sa pagbati, kundi gugma kini nga nagagikan sa pangisip, nagagikan sa pangunauna from our mental attitude. So, anas pangunauna. Okay?
Inomdom ka sa gisulti diya sa John 3:16. For God so loved the world. Wa na magsultig, God felt in love with the world. Wala. Wa mo gamit ang Diyos sa iyang pagbati diha. Migamit siya ni sa iyang panghuna-una. So, kung buot kang higugmaon sa Diyos, paminaw. If you want to be loved by God, higugmaa, dawata, tuuhi si Ginoong Jesucristo nga imong Diyos og manluluwas. O gani, maimo pa ang kinabuhing dayon. Mao kanay prerequisite nga agian sa tao. Una pa siya mamahimong anak sa Dios ug mahimo na siyang sakop sa harianong panimalay sa Dios. Human nimo tumana kana, ang imong pagsunod niya ng mao nga unang lakang, karon kay bisod ka naman sa plano sa Dios, at the same time gibalhin ka na gikas takna sa panahon ngadto na sa eternidad, nga di nagahimo usab ka na kanimo nga lungsuranon o lumulupyo sa langit. Tagalangit ka na. Sa manang bersikulohan nag-hisgot na Pilipos 3:20. So, ayaw na ka na kalimti. Nga sa higayon nga ikaw magasimba sa Dios, kinahanglan nga simbahon mo siya pinagi lamang sa Espiritu Santo o sa kamaturan. Juan 4:24. The rest of other ways, ubang mga pagis pagsimba, mo na gitawag lagi nato ritual without reality is meaningless. Way kahulugan. So ang pagsimba nato sa buhi nga Dios, pinaagi ra gyud sa pagsimba kaniya sa Espiritu Santo ug sa kamatuoran. Through the Holy Spirit and truth. That is what is called a ritual with reality is meaningful. Okay? Karon, balik ta sa atong paghisgot bahin sa mga panalangin nga ibuo niya sa Dios kanatong mga magtotoo. Inigabot na niya nato sa kinatasan, kinatumyang ang sa atong espirituhanong pagtubo, nga ang espirituhanong paghamtong. Nay usa ka punto nga kinahanglan ta nga hatagang dakong magtagalog mao kini. God is not going to bless you as a believer because of you. Kadungog ka? It's not because of you. God is going to bless you because of Him. Because of God. Hinumdumig na. Hinumdumig yun kana pag-ayo. Higalang magtotoo. That is why it is important to realize kang tanan nga mga kaayuhan, bisan pag mga pagsuway sa atong kinabuhi, ang tanan nagagikan sa grasya sa Dios o nga inigbubo na sa Dios sa iyang mga panalangin nga ri kanato, kana nagpasabot nga nakadangat na kita sa pagkahamtong o pagdangat sa higayon nga may katakos na kita sa pagdawat o pagpahimulos to enjoy yan ang maong mga panalangin tungod sa pagkamasaligan sa Dios because of God's integrity. Kasabot ka? Balikon ta sa pag-ingon nga God is not going to bless us believers because of us. God is going to bless us because of God, because of who and what He is. Sabtagina. Paminaw. When God pours out His blessings on us, believers, inigabot nato sa espirituhanong pagkamtong, that is when God is glorified. Diha anang bahina nga atong himaya ang Dios. Of course, dili man kita gyud ang magahimaya sa Dios. Only God glorifies God. Mag-glorify nato, mahimayan to ang Dios sa diha nga magkakabot na sa pagkahamtong espirituhanon o
pagtanaw sa Dios nga kita may katakos na sa pagdawat sa maong panalangin din ibubo na niya og siya ang mahimaya niya na. Kasabot ka? Ako naman ning ipatinaw nimo sa makadaghan. I hope wala gyud na nimo makalimti ha. Now, sumao ka na ang akong pagpatinaw nimo. So, mo na sa panahon nga makita sa Dios, of course through His omniscience, mailhan na niya nga ikaw nakakabot na Diyos pagkamtong kung na kanay katakos pagdawat na siya mo ingon na siya da yung salergyo ang akong plano kaya nakita nimo ang pagmatuod sa gidangatan nining maong magtutuo karon mapamatud-an na niining maong hamtong nga magtutuo ang kantinuran the reality sa akong plano alang sa mga spiritually mature believers. Now listen, paminaw. Sa gidangatan sa hamtong nga believer, iya kadtong giagian ang mga ang nga kinahanglan iyang agian. Sugod siyang pagka masuso nga magtutuo, baby, infant believer, lampas sa pagkahingkod, adolescent, ug dayon ang spiritual maturity. Kadtong tanan nga iyang nalampasan, dili katugumikan siyang pagpaningkamot sa pagbuhat sa mga paagi sa pagkabot sa paghamtong, kundi gumikan lamang kadto sa mga pagsangkap sa Dios aron iyang malampasan ug makabot ang maong tumong, reaching the spiritual maturity stage. Di ba ni? Katong tanan, gumikan lamang sa pagsangkap sa Dios sa maong magtutuo. Ug ang maong magtutuo mipahimulos sa maong pagsangkap sa Dios. Kasabot ka ba? Sa ato pa, wag yun siya iyahang nahimo. It is all done and accomplished because of the grace of God. Inubanan sa pagbaton sa mga magtutuo sa iyang pagka-mapaubsanon. Humility. Kita nimo? Iya lamang gipahimuslan sa paggamit ang mga pagsangkap sa Diyos kaniya. Paggamit sa mga sumbanan, mga talamdan, mga kamanduan sa Diyos in relation to reaching a spiritual goal, which is spiritual maturity, the capacity stage. Sabi nimo, mao kini ang lintunganay nga bahin o grasya. Ngao ni, ang tinuod, wa gyud kay imo. Wa gyud. Ang tanan iyaha sa Dios. Sabta gina. Now, wa man pud ni magpasabot nga mulingkod og magmika ka na lang, maghuwat og mahagbong itong kanang mansanas, unsa man na ilang sinultihan. Dili. Samtang ikaw nagahuwat, nagapaabot, ikaw nagpadayon sa imong pag-abante, pagsibog sunahan, to advance in your spiritual life. Pinagi sa unsa? Pinagi sa imong pagtuon, pagkatuon, pagtuo, pagdawat sa pulong sa Dios, paggamit niini, pinagi sa pagpatuhop niini, aron mamahimo na kini nga kabahin sa imong kalag. Ang imong pagtuman o pagsubay o paglahutay niining mga kamanduan nga gipahigayon sa Dios. Nanginahanglan og paggahin, paggugol sa imong panahon, agi og sunod usab sa tugon sa pulong sa Dios. Ang kinahanglan atong paliton ng panahon, lukaton ng panahon, redeem the time, because the days are what? Evil. Naman as pulong sa Dios. Yes, we have to redeem the time because the days are evil. Kaya binimo, may nungdano ng matagtak na, may nungdano ng matagutlo, matagutling sa atong kinabuhi. Bisan tuod ang atong panahon din sa kalibutan, usa lamang kato kung itandi sa eternidad. Gusto? It is just a drop in the bucket. Matun pa in English.
So, ang mga panalangin, the temporal blessings nga atong madawat, gikan sa Dios dinis panahon, nga atong panahon, dili gini sila anugon, bisan og kutob ra kini natong mapahimo sila dinis yuta. Kaya matod pabitaw sa a fortiori ni Apostol Pablo, a fortiori, something to do with legal matter ni a fortiori ni Apostol Pablo. Sa matag panalangin nga atong madawat karon dinhi sa atong panahon, naa kini bugti dito sa Trinidad. There are going to be parlayed in heaven. Sabta gina. So dili gyud masayang kini sila. Correct? Mahinungdan. Ngangay na itong hinumduman sa kanunay ang doktrina sa personal sense of destiny. Kay kining tanang nga butang baga kay tabo sa itong kalibutan karon na kini kahunungan, it all has its end. Kining tanan. Ang kalibutan, ang kawanangan, ang kalangitan, na kini kinutuban. Kung napatay for inunta familiar computer, king tanan i-reboot. Kasabot ka? I-reboot kining tanan. Papaso ni, lanayon kini. I-upgrade ni ngadto sa new heaven and new earth. Naapagyoy New Jerusalem. Kaya nga naman, temporaryo ralagi ning tanan. Temporaryo. Mula bayra ning tanan. Mahinungdan. Gaangay tang mga Kristiyanon mututok lamang adtos mga butang at dili magita. Naman las pulong sa Dios. Kaya kini mga butang nga makita, lumalabay lamang. Apan ang mga butang nga di makita mo ay permanente. Ug ang mulungtad, mao kadtong mga tao nga mutuman sa kabubuton og plano sa Dios. Busa ato dinhing makita nga sa pag-abot sa mga kasakit, many people do not understand that suffering is an integral part of this system of blessing and happiness. They do not understand. Di lamang nga mga kaayuhan mo'y angay natong tanahon nga panalangin. Kung ano naman ugaling mga nagkalaing mga pagsuhay o kasakit sa atong kinabuhi as Christians, as believers, ikaw ra ang makasusi sa imong kaugalingon o mutanaw. Gidisiplina baka kuan o kauban ba kini aron samot pagkalig-o ng akong kinabuhing Kristiyanon. Ikaw ra ang maka-alinggat, maka-discern. Apan ang nagkalandaing mga kasakit nga moabot sa atong kinabuhi, dili angay nga makabalda sa atong Kristiyanong kinabuhi. Dili. Dili kita angay ang mabalda ni ini nila. Kaya kung nadunay nagkalandaing mga kasakit, mga katalagman, mga gumunhap, nga magpanghitabo sa itong kinabuhi, unya makabalda na inoon sa itong espiritual nga kinabuhi, ingon nga mga Kristohanon, that is where a Christian becomes a loser. Pildiro. Kasabot ka. Mauna, nga ang Kristohanon nga mulungtad, mao bitaw na usahay nga moingon sila nga kadtong mulungtad mo ay maluwas. Pero ang kaluwasan nga gisgutan tuo diha, dili kana kaluwasan para sa eternidad. Ang kaluwasan diha para sa imuhang pagka mananaog, a winner. So, ang usa ka Kristohanon nga dili mabalda sa iyang kinabuhi samtang siya nagapasan, nagsakubang sa mga nagranlaing kasakit o pagantos, kung makita niya nga kinikauban sa iyang pag-abante sa iyang kinabuhi, then you become the better for the suffering. You become stronger as a believer.
anam hinoong kagkaligon, you attain a much clearer perspective of eternity. Mutataw na inoon ka na. Mao ka nang tuyos kasakitan o kasakit, aron mahimo ka na nga panalangin. Apan kung musugod kang ago, o magbagot-bot, nga anong naingon man kiniini, nga ano man nga ano man na, muro magdi na nako mada, ug kana mo'y kinalisuran nga kahimtang. Because, paminaw, discipline, suffering, ang kasakit, tungod kay gidisiplina ka, mao ang klases kasakit nga dili nimo magwanta. Mao ra ba na? Kung di nimo magwanta ka na, disiplina. Apan kung nagtuyo sa kasakit, panalangin, hinumdumi. Ang gisulti sa Korinto, why kasakit ihatag ang Dios nga na kanimo nga di nimo makaya o di nimo magwanta. Kaya, magwanta na nimo eh. Na mag-iuban nato nga mura man pud gud tag mga way buot, gamay rang sakit, mag-itok-itok dayon ta, mo reklamo dayon ta, ngano manggud ni, ngano manggud na. Apan wa di ta kaibaw nga kanang kasakit nga gipadangat nato sa Dios, now hinudumi kini as a part from the law of volitional responsibility. Kung nagapadayon ta sa atong kinabuhi, o niya, mukalit nag-abot ka nato ang mga kasakit sa atong kinabuhi, hinumdumi nga kana gitugutan sa Dios nga mudangat sa atong kinabuhi. Remember this point of doctrine. Hinumdumi. Kining punto sa doktrina, why hitabo sa atong kinabuhi nga ang Dios hingpiyong wa. Nahibaw pag-ayo ang Dios ana. Timan ina. Maubitaw nga gitandi sa Dios ang giingon nga why usa ka langgam nga mahagbong nga dili siya maibaw. Nakahibag ka ba niya na diya sa Biblia? Kay ba man gani siya pilay buhok sa imong ikaw pagka nga kanang imong kinabuhi. Mulingiw siya, mupiyong siya kung doon na may tabo. Dili. Bitaw nga ang Romans 8:28 karon maklaro gyud nato. Bisan ang kasakit nga maabot sa atong kinabuhi para sa kayuhan. Kay paminaw, ang Dios nagalihok niining tanan para sa atong kayuhan. Para sa maayo. Ug tungod niya na, dili ta angay nga mahimot ang mga Kristiyanon nga arit-itan, reklamador, bagot-butan ba? Kung doon ay kasakit nga mudangat nato, immediately ang kasakit mo pugos nato sa pagtutok sa salamin. Inig li nimo sa amin, niya mo timbang-timbang ka sa pagpangutana sa imong kaugalingon. Ngano maning ni amay ko'y kasakit ha? Unsa man ni? Latigo ba ka ni sa Dios? O ka pagduslit kini sa akong sampot aron ko mo samot sa pagsutoy nga tusunahan? Now, duwa ra kabutang o tuyo sa kasakit. Apan kung maghisgot ganit ang kasakit para sa panalangin, kaayuhan tama sa ginhawa ka na. Apan kinahanglan nga atong gamitan og mga sangkap. Kay kung way sangkap nan, ana ang problema mo resulta niya na. That is why we call this, we naturally tend to associate happiness with what we consider to be pleasant circumstances. However, under God's permissive will, paminaw, nga tugutan sa Dios, we experience both pleasant and unpleasant circumstances in the devil's world. This has been a characteristic of cosmos diabolicos. Sanglit si Satanas took over the fall of man. Namona.
Cosmos diabolicos mo ni nga itong kalibutan gibuyan. Now to continue our discussion on the doctrine of blessings o blessing sa Dios ang atong buot pasabot sa ato nang giingon nagaandam nagatagana ang Dios sa iyang mga panalangin blessings dito sa eternidad. Ephesians 1:3. Giandam ng daan kini mao mga panalangin sa kaniadtong wa pang tanan. Ug nahimong gitumbok na ang maong mga panalangin sa dihang ikaw nahimong anak sa Dios. Pinagi siya mong pagtuo kang Ginoong Kristo. Ato ni padayon ugma. Ayo si Piazza sumpay ni ini og ako'y panginaot nga ikaw subay yun ni ini. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos. Salamat sa imong grasya. Grasya kini nga among gipahimuslan nga pagtuon sa imong pulong. Dili kami takos nini o Diyos. Salamat naot nga kini mahimong mga panalangin sa among kinabuhi. Magatuod ka na mo sa pagbanti sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi hangtod. Magkamot gina mo ang among tumong spiritual maturity. Salamat nga mong Bible study through the YouTube. Ubo sa Balbido Evangelistic Ministry, panalangin ni kami o Diyos. Sa among pagpadayon ni namong spiritual momentum. Dadang kami pagbalik ugma dinhi. Aron kami makapadayon sa among daily Bible study. Assimilation of your truth. Imong kamatuoran, kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.